Ang Sargent Fishport Tuna Handline Fishing Association Incorporated dili lang komitado sa malungtaron nga pagpangisda og tuna. Komitado usab kami sa katawhan, ang among mga mangingisda, tripulante ug ang mga komunidad nga among giserbisyohan. Kini nga video nagpresentar sa among palisiya sa katungod pantawo og sosyal nga responsibilidad, usa ka giya alang sa pagpanalipod sa dignidad, kaluwasan ug pagkamatarong sa among mga operasyon sa pagpangisda. Ang palisiya sa katungod pantawo ug sosyal nga responsibilidad dili lang kay hugpong nga mga lagda, kundili usa kini katinambayayong nga pagpaningkamot sa pagpanalipod sa kinabuhi, dignidad ug kaayuhan sa matag handline nga mangingisda ug trabahante. Lisod ug delikado ang pagpangisda sa dagat. Mao nga kinahanglan nga masiguro nato nga ang matag usa gikan sa mga mangingisda hangtod sa mga tag-iya sa sakayan nagtrabaho sa usa ka luwas, patas ug masinabtanong palibot. Pinaagi sa pagpalambo sa pagkamatarong, pagtahod ug pagsunod sa balaod, dili lang nato mapaayo ang kinabuhi sa atong mga trabahante, apan masiguro usab nato ang maluntarong kusog sa atong industriya. Ang patas nga lugar sa trabaho mao ang malungtarong lugar sa trabaho. Mao kini ang tuyo sa maong palisiya. Ang pinakatumong ni ining palisiya mao ang atong core principles, ang mga bili nga nagagiya kung giunsa nato pagtrato ang usag-usa sa sakayan sa dagat ug sa atong mga komunidad. Tawhanong dignidad ug pagrespeto. Ang matag mangingisda, tripulante ug trabahante angay tagdon nga usa ka tawo nga patas, mapinanggaon ug matinahuron ang pagtagad. Zero tolerance sa pag-abuso ug harassment. Walay bisan kinsa nga angay pasakitan pisikal, verbal o psikolohikal. Ang respeto dili gyud kini angay pakyason. Etikal nga pag-recruit ug patas nga trabaho. Ang mga trabahante kinahanglan i-hire nga legal, pailalom sa ilang mga katungod ug hatagan og tinud-anay ug hayag nga kasabutan. Walay bata nga ipatrabaho. Ang mga bata adunay katungod nga protektahan, makakat-on ug mutubo nga luwas. Dili sila angay ipailawom sa peligro o pagpang-abuso sa trabaho. Pagkapatas ug walay diskriminasyon. Bisan unsa pa ang gender, etnisidad, kakulian, relihiyon o kagikan, ang tanan angay nga patas ang oportunidad ug pagtrato. Kagawasan sa paghiusa og kolektibong negosasyon. Ang mga trabahante angay nga gawasnon nga makaporma og grupo, unyon o asosasyon ug makapahayag sa ilang katungod nga walay kahadlok. Pag-akses sa hustisya ug mekanismo sa reklamo. Importante ang luwas ug kompidensyal nga paagi sa pag-report sa mga problema. Kinahanglan nato panalipdan ang mga nagpakabana. Pagsunod sa mga balaod sa paggama ug internasyonal nga mga pamantayan. Ang atong pagkugi dili lang kutob sa maayo nga tuyo. Kinahanglan kini mosunod sa balaod, mutuman sa internasyonal nga pamantayan ug mulambo sa panahon. Ang kini nga palisiya nakabase sa mga balaod sa Pilipinas ug sa mga internasyonal nga pamantayan sa pagpanarbaho nga nagpanalipod sa mga trabahante sa sektor sa pagpangisda. Republic Act 8550 nga giusab sa RA 10654. Mao kini ang Philippine Fisheries Code nga nagpanalipod sa mga gagmayng mangingisda ug nagpalambo sa responsableng pagpangisda. Labor Code of the Philippines, ang balaod nga naglatid sa mga katungod sa trabahante sa patas nga sweldo, benepisyo ug disente nga kahimtang sa trabaho. Giatiman usab niini ang sistema sa bahinay nga kasagarang gigamit sa handline fishing. ILO Convention No. 188, usa kini ka internasyonal nga kasabutan nga nagtakda sa mga pamantayan sa pagpanarbaho alang sa mga mangingisda. Nagagarantiya kini sa kaluwasan, disente nga kondisyon sa trabaho ug sosyal nga proteksyon. Konstitusyon sa Pilipinas. Article 2, Section 11, nagpalig-on sa katungdanan sa Estado sa pagtahod sa dignidad sa tawo. Article 13, Section 3, nagtugot sa mga katungod sa mga trabahante sa patas nga pagtrato, patas nga sweldo, ug malinawon nga paagi sa paghusay sa panagbangi. RA 11313, ang Safe Spaces Act.
Balaod nga nagdili sa gender-based harassment sa lugar sa trabaho, lakip na sa mga sakayan. RA 9262, ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act, nagpanalikod sa mga trabahante batok sa abuso, bisan pa sa sulod sa panimalay o personal nga kahimtang. Sa kinatibuk-an, kini nga mga balaod nagpasiguro nga ang handline fishing mahimong dili lang malungtaron, apan luwas, legal ug makatarunganon usab. Pag-abuso ug harassment. Lisod ang trabaho sa dagat, apan dili kini rason sa dili patas nga pagtrato. Ang matag usa adunay katungod nga magtrabaho sa luwas ug matinahuron nga palibot nga walay bisan unsang porma sa pag-abuso, kasamok o harassment. Kini nagpasabot nga walay pisikal nga pag-abuso sama sa pagpamukpok o pagpanghulga, walay verbal nga pag-abuso sama sa pagsinggit, pagpanamas-tamas o pagpakaulaw, walay sexual harassment, lakip ang mga dili angay nga joke, paghikap o pagpangulit, walay pagpanghadlok o pagpangdaot gikan man sa kauban o sa mga nakakataas. Kini nga mga pamatasan dili lang sayop, illegal usab kini. Ang mga kapitan, tag-iya sa sakayan ug mga supervisor angay magpakita og maayong ehemplo. Kinahanglan nga ilang matukod ang kultura sa pagrespeto sulod sa matag sakayan. Kung adunay pang-abuso, ang mga trabahante kinahanglan nga makareport niini nga luwas ug kompidensyal nga walay kahadlok sa silot o pagpanimalos. Tungod niini, ang palisiya nagkinahanglan og klaro nga reporting system, usa ka paagi aron matag trabahante makapahayag og mapanalipdan. Nagkinahanglan usab kini og regular nga pagbansay or training aron matabangan kitang tanan nga makaila, makapugong ug makatubag sa insakto nga paagi sa tanang porma sa pag-abuso. Human trafficking ug pugos nga pagpanarbaho. Walay tawo nga kinahanglang pwersahan, limbungan o bitik aron magtrabaho. Ang tanang trabaho kinahanglang voluntaryo, pinasukad sa bug-os nga pagtugot ug uban sa tin-aw nga mga kasabutan ug patas nga pagtrato. Ang among palisiya hugot nga nagdili sa pinugos nga pagtrabaho, pagkaulipon tungod sa utak, dili kaugalingong pag-ulipon ug human trafficking sa bisan unsang porma. Walay mamumuo nga angay malimbong bahin sa ilang trabaho, sweldo o mga kondisyon sa pagtrabaho. Hangyoon nga mobayad og hilabihang bayad sa pag-recruit, pugson nga mobiya sa ilang ID o pasaporte o silutan tungod sa pagpili sa pagbiya sa trabaho human sa paghatag og hustong pahibalo. Ang tanang kontrata kinahanglang isulat diha sa pinulungan nga masabtan sa trabahante ug kinahanglang tin-awng isulti ang sistema sa bahin, mga kondisyon sa pagtrabaho ug mga katungod. Ang mga tag-iya ug mga operator sa barko kinahanglang maggarantiyang ang ilang mga trabahante anaa didto tungod sa ilang gusto, dili tungod sa kahadlok. Ang sistema sa pagreklamo kinahanglang mutugot sa bisan kinsang mamumuo sa pagreport sa pag-abuso o pinugos nga pagtrabaho nga luwas o kompidensyal. Pagtrabaho sa bata. Ang dagat dili dapat alang sa usa ka bata. Lisod ug peligroso ang pagpangisda sa handline. Nagkinahanglag kalig-on, kahibalo ug katakos sa pagsagubang sa mga kapiligruhan nga dili gayud angay atubangon sa usa ka bata. Mao nga kining palisiya hugot nga nagdili sa pagtrabaho sa mga bata diha sa tanang operasyon sa pagpangisda nga gigamit sa handline nga pagpangisda. Sumala sa balaod sa Pilipinas ug sa internasyonal nga mga sukdanan sa pagtrabaho ang labing ubos nga legal nga edad sa pagtrabaho alang niining matang sa pagpangisda mao ang 18 anyos. Walay tawo nga ubos sa 18 ang edad ang gitugutan sa pagtrabaho diha sa barko, pagkalunod, pag-atiman og dagkong isda o pagpadagan sa makinarya. Bago modawat og mga trabahante, ang mga tag-iya ug mga operator sa barko kinahanglang mapamatud-an sa edad pinaagi sa paggamit og opisyal nga mga dokumento sama sa mga sertipiko sa pagkatawo o birth certificate, ID o ubang balido nga pagpamatuod. Kung adunay bisan unsang pagduha-duha, kinahanglan nga dili na lang kini dawaton. Kung madiskubrihan ang usa ka kaso sa pagpatrabaho sa bata, kini kinahanglang isumbong dayon og himuon sa koordinasyon sa mga ahensya sa gobyerno aron masiguro nga ang bata mapanalipdan og dili silutan. Kini dili lamang bahin sa pagsunod sa balaod, kini naglangkit sa paghatag sa mga bata og kahigayunan nga magpabilin sa tunghaan
nga luwas gikan sa kadaot ug motubo nga himsog ug may mga kahanas. Kinahanglan adunay tukmang sistema sa pagreklamo aron makareport ang bisan kinsa sa tago nga paagi kung adunay bata nga gipamugos sa trabaho. Diskriminasyon. Ang matag tawo angay tratuhon nga patas, pantay ug adunay dignidad bisan unsa pa sila o asa sila gikan. Mahitabo ang diskriminasyon kung ang mga tawo tratuhon nga dili patas tungod sa ilang gender, etnisidad, edad, relihiyon, kakulian, sexual nga hilig o kagikan. Kini nga palisiya lig-on nga nagtindog batok sa bisan unsang matang sa diskriminasyon sa pag-hire, sweldo, pagbansay, promosyon o pagtangtang sa trabaho. Ang tanan nga desisyon sa pagpanarbaho kinahanglan ibase sa abilidad, kasinatian ug merit, dili sa personal nga mga kinaiya. Walay bisan kinsa ang angayng isalikway, insultuhan o tanggihan og oportunidad tungod sa ilang pagkatawo. Kinahanglan hatagan og espesyal nga pagtagad aron masiguro nga ang mga babayi, lumad nga katawhan ug mga marginalized nga trabahante makabaton og pantay nga akses sa oportunidad sa trabaho, kapasidad sa pagpalambo o pagbansay ug mga posisyon sa pagpangulo. Ang mga pulisiya sa lugar sa trabaho kinahanglan maggarantiya nga ang mga tawo nga nagbuhat sa parehas nga trabaho makadawat og parehas nga sweldo bisan pa sa gender o kagikan. Ang bisan unsang mangingisda o trabahante nga naka-eksperyensya og diskriminasyon kinahanglan makareport niini pinaagi sa usa ka kompedensyal ug luwas nga mekanismo sa reklamo nga walay kahadlok sa silot. Kagawasan sa paghiusa o negosasyon. Ang matag trabahante adunay katungod nga mapaminaw, maghiusa ug makigsabot alang sa patas nga kondisyon sa trabaho. Kini nga katungod gitawag nga kagawasan sa paghiusa nga nagpasabot nga posible og mamahimo nga magtukod o moapil sa unyon o organisasyon sa mga trabahante, makapahayag isip usa ka grupo, makapili og representante aron makipag-istorya sa management ug makigsabot alang sa patas nga bahin, benepisyo ug kondisyon sa trabaho. Walay trabahante nga angay hulgaon, silutan o tangtangon tungod sa pag-apil niini nga mga kalihukan. Bisan pa man kini alang sa paghusay sa usa ka isyu, pagpaayo sa kaluwasan o pagproponer og mas maayong kondisyon, ang kolektibong negosasyon naghatag sa mga mangingisda og malinawon ug organisadong paagi sa pagig-istorya sa mga tag-iya sa sakayan ug mga manghuhukom. Hinahanglan nga ang tanan nga miyembro moapil sa mga panag-istoryahanay adunay maayong tuyo ug mutual nga pagrespeto. Ang Sergeant Handline nagaauhag sa bukas nga komunikasyon ug mosuporta sa pagtukod sa epektibong mga dalan sa komunikasyon aron ang mga trabahante ug mga amo magtinabangay dili magbinahin. Pinaagi niining palisiya sa katungod pantawo ug sosyal nga responsibilidad. Nagtukod kita og mas lig-on, mas luwas ug mas etikal nga industriya sa pagpangisda. Ang tanang miyembro, mangingisda, tag-iya sa sakayan ug mga opisyal kinahanglang magsaad sa pagsunod niini nga palisiya. Ang mga paglapas mahimong mosangpot sa disiplina o legal nga aksyon. Magkahiusa kita sa responsableng pagpangisda. We are improving. We will be better.